Sir ug ma'am, kabalo ko nga kabalo mo. Kabalo mi nga naglisod mo. Ug kabalo pod mo nga naglisod mi. Sir ug ma'am, tungod ni ining nahitabo sa atong kalibutan, daghantang kasinatian nga namatikdan, ug apil ni ini ang dakong kabag-uhan, ilabi na sa atong eskwelahan. Nabag-o ang tanang kalihukan, estudyante ug magtutudlo pa man, ug wala nato napangandaman. Apan, wala mininyo gipasagdan, bisan pagaulan ug lapok ang dalan. Hatud kuha sa modyul para naay makatunan. Grabe ang sakripisyo ninyo namong tanan. Ug giisip mo namong ikaduhang ginikanan. Sir ug ma'am, bisan lisod kaayo ang naitabo sa atong kalibutan. Apan, naa mo pirmi mag-duty aron makakaplag ug makakitag pamaagi para namo mga estudyante. Kay kabalumi nga naghimo gayud kamo og paraan para sa kalambuan ug kaayuhan namong tanan. Ilabi na sa atong tulunghaan. Sir ug ma'am, bisan sa kalisod sa atong sitwasyon ug usahay hinay ang internet connection, todo hatag gihapon mog atensyon aron kami makakat-on sa mga leksyon ug makapadayon sa among propesyon. Kay kabalo mo nga kabalo mi, importante ang edukasyon ug unta maokey na puhon. Sir ug ma'am, kabalo mi nga kabalo mo, mas importante ang maayong panglawas karon. Maunang ampingi inyong kaugalingon, kay kabalo mi nga grabe inyong trabahoon. Maunang deserve ninyo palipayon ug respetoon. Sir ug ma'am, kung nakita ninyo ni nga video, para gyud ni sa inyo. Kay kamo maayo og nagsakripisyo. Ug unta kaluy-an mo ni Kristo atong Ginoo. Nga ilikay kamo sa mga demonyo ug i-bless kamo nga mamaayong modelo. Sir ug ma'am, unsaon man dinhira ko taman. Salamat sa mga nahibal-an ug kanunay ninyong timan-an. Nakatatak na mo sa among dughan. Kay kamo dili na mahikalimtan. Nga part mo sa among kalibutan, kay kaming mga kabataan, daghan gayud nakatunan sa tulungaan. Sir ug ma'am, gusto namo makabalo mo nga na-appreciate namo inyong gipangbuhat. Keep safe ug daghan kaayong salamat. Happy Teacher's Day.